Unsay gibuhat ni David sa diha nga nakigsangka siya sa usa ka higanti nga si Goliath. Siya usa ka batan-on ining panahona nga nakigatubang sa dako nga problema. Pero siya wala magpagapos ka matuoran nga si Goliath usa ka hanas ug gagkadlukan sa tanan. Pero wala siya mag-focus kung unsa ang mahitabo kaniya. Nag-focus sinon siya sa ihatag sa Dios ngadto kaniya. Sa pagkakita ni Goliath ngadto kang David ug iya kining giyag-iyagaan ug miingon siya, "Ha, unsa man ko iro, adlokon lang og bunal." Apan si David miingon, "Ako makigsangka kanimo sa ngalan sa labing halangdon nga Dios, ug patyon ko ikaw ug ang imong mga unod pagakan-on sa mga langgam. Sama pod nga mga pulong sa diha nga kita makigsangka sa mga problema. Kung atubang sa daghan nga mga problema, imong ipadayag ug moingon ka, mas gamhanan ang ania kanako kaysa ni ning kalibutana. Undangin na ang pagreklamo sa imong kakabus ug kawad-on, ug sugdi sa paglitok sa pagsalig nga nag-ingon, ang Dios mo'y naghatag kanako sa akong kadagaya."